Maayong adlaw sa inyong tanan. Hangyoon namo kamo nga kuyugan mi ninyo sa usa ka pagsuroy sa among yutang kabilin sa Portulin, Pangantukan, Bukidnon. Kuyog ka nato si Kalumbata. Usa ka agila nga ingon pa nila Apo, dako og nagapuyo sa pinakataas nga bukid sa Kalatungan. Wala pagid ko nakaabot niya ng bukira. Tungod, kay kidili man ang mga bata. Dili sab siya pwedeng disturbuhon. Kini ang Portulin, dinhi mi nagpuyo. Ingon si Amay, gikan daw sa ngalan ni Apo Uling ang ngalan sa among barangay. Daghan ang mga bata nga tulaandig dinhi sa among baryo. Dinhi, malipayon ang among pagpuyo. Apan usay, lisod usab. Si Inay ug Amay nagatanom og mais, patatas, kamote, carrots ug uban pa. Usahay, kung ngit-ngit ang kagabion, ubanon ko ni Amay sa panakop og isda og baki. Kung daghan ang abot, lipay gid mi kaayo. Daghan mi og pagkaon. Ang uban, ibaligya ni Inay, ug ang uban sad, pagkaon namo. Sa among lugar, dako pa ang lasang, tugnaw kaayo. Daghan kahoy ug daghan usab tanom ug mga mananap. Ingon si Apo, sila ang nagaatiman ug nagabantay ni ani. Ingon pa sila, kakini nga lugar amo ang yutang kabilin. Kung walay klase, nagakuyog ko kang Amay sa lasang. Ni atong unang pagkuyog nako, nahadlok ko. Tungod, kay daghan mananap og kahoy, ug ngit-ngit pagyud. Apan di ay, dinhi nagakuha si Amay og tambal, pagkaon ug gamit alang sa among balay. Nasayran sab nako nga ang kalasangan di ay ang nagahatag og kinabuhi kanamong mga lumad. Nagapanangit usab kami sa dili pa mi mosulod sa kalasangan. Sila Apo, nagaampo, nagaritual ug nagahalad og manok sa magbabaya. Siya ang among Ginoo, amahan nga nagbuhat sa among mga talaandig. Dili basta-basta ang paglihok sa sulod sa lasang. Kinahanglan mabinantayon, nagaampi nga dili putlon ang mga kahoy ug tanom sa mga agianan. Ingon pa sa akong Apo, kinahanglan irespeto ang lasang kay maoy nagahatag o kinabuhi kanamong mga lumad. Daghan usab lugar sa lasang nga sagrado. Dinhi dapita ang lugnanan sa among mga katigulangan. Busa, kung naami sa lasang, kanunay alerto ug abtik ang among mga dunggan sa pagpaminaw sa tambag sa akong Apo. Dinhisab ni inay sa paa, sa uta, ug bagikikan kami nagaligo. Ingon si Inay, ang ngalan sa sapa, ikotlog gikan sa general nga hapon nga naghimo og kampo ni adtong ikaduhang gubat sa kalibutan.
Ang bagikikan pod gikan sa ngalan sa batang lalaki nga nalumos dinhi sa paa. Usahay, makitansab na ako nga masubanon sila amay ug inay. Ingon sila, paspas daw ang pagbago sa panahon. Nagalisod ang panginabuhi ug nagadagan ang problema. Daga na daw ang langyaw nga nagasulod sa among yutang kabilin. Naguban na ang kalasangan tungod sa mga iligal nga mga kalihukan. Halos nahurot na ang among mga kahoy. Nangawalan ng among mga hayop ug nagakunhod na ang among mga kasapaan. Kung dili ni masulbad o magapabilin kini iligal nga kalihukan, wala na mi kapadulungan sa pag-abot sa takdang panahon. Unsa na lang kaha, kung wala na'y lasang. Asa naman magritual sila apo? Again, Asa na may makuha og tambal og pagkaon? Asa naman may mulangoy kung uga na ang mga sapa? Dili na makalupad si Kalumbata, ang among sagradong agila. Busa, usa ka adlaw, nakahuna-huna kaming mga talaandig nga mag-meeting-meeting. Among nasubutan nga magtukod usa ka organisasyon, ang Portoline Tribal Association. Ang ingon nila, kinahanglan daw magstorya o magplano ang mga taga-barangay aron matubag ang mga problema. Nakita namo nga kung dili kami maghiusa gayud diri sa among dapit, sayon ra kami nga tumbahon sa mga tao nga buot mo ilog sa among dapit kung dili kami maghiusa. Pero kaluoy sa Dios sa among paghiusa dinhi, murag dunay kaarangan kay dili basta-basta matumban kay kami dinhi. Ug labaw sa tanan sa among pagbuhat ini, naghiusa kami para gayud mapanadyan among kabukiran nga dili masudlan sa bisag kinsa, aron usab nga maprotektahan ang kahoy nga dili madaot ang kinayahan. Kay kung pangitan dili namo kini protektahan ang among dapit, hayan nga ang among kakahoyan dinhi mahurot ni ug tumba, kay mosulod niya ang mga laging ug unsa man ugaling hangtod nga mahurot ang among kahoy. Now, mahurot ang among kahoy unsa may among panginabuhian. Nagkauyon ang mga leader sa barangay na magtanom og mga kahoy ug bantayan ang lasang sa mga nagdadaot ni Ani. Kini nga mga plano gipadangat nila amay sa UNDP ni atong 2002. Pinaagi sa suporta sa UNDP na tuman yun ang ilang mga damgo. Ang mga lumad sa Portoline nagpahina aron ipabarug ang nursery. Bata, tigulang, mga batanon, tanan nga pwede mo apil. Nagkuyog sa pagbasok, paghindo o pagtanom og abaka, uway, kahoy o guban pa. Kadaghanan, hikapoy, apan malipayon sila tungod sa kadaghanan sa nag-apil. Ang uban kanila, halos wala lang damha nga tanto nilang pagsalmot sa maong pahina, wala na nila masayri nga uso na di ay sila kaadlaw sa bukid. Nalipay usab kami nga naa na sa radyo sila amay. Bisan tuod layo ang ilang mga kauban, nagaistorya gihapon sila. Dali na lang bantayan ang lasang karon. Ug kanunay sad sila nagatawag, 10-4, 10-4 o Roger.
Kasi nagsugo sa inyo nga mamutol. Ha? Una sa ibis kaya raya budak pero una ay budak. Budak kaya. Ato lang sal. Padulong namin dire. Idala na namo ang sinso. Aduna sa digayon na sila amay naglakaw paingon sa Luzon. Ang storya niya, nagbisita sila sa ubang lumad sa Luzon ug nagtuon sa mga pamaagi kung unsa ang pagbantay sa lasang o pagpanguma. Gibisita sad nila ang congressman ug UNDP. Kami nga mga bata, dinhi sa Portolin, naku paghihapon ang among kabalaka. Apan, tungod sa mga nasugdan nila amay ug inay, uban sa mga tawo dinhi, nagatuo kami nga aduna gihapoy paglaom alang sa among maayong kaugmaon. Anaan na namong mga bata, nga ipadayon ang nasugdan sa among mga katigulangan. Kinilang ang pamaagi na among masiguro ang bulahang kinabuhi ug nindot nga kinaiyahan alang sa umaabot pa nga henerasyon. Kami nagasalig sa among magbabaya nga iyak kaming kuyugan sa among paglakaw alang sa among kaugmahon ug sa ingon ni ini si Kalubata padayon gihapon sa iyang paglupad.